Mitataw si Talisay Mayor Eduardo Gullias nga wa siya maalarma sa posibilidad nga may mga presensya sa mga armadong mga grupo diya sa barangay Campo 4 sa iyang dakbayan. Kini ang dapit di napalgan ang mga sinakong mga armas di fuego kagahapon. Si Luan Mirundina sa report. I am not alarmed, but that to me is evidence that there are really forces, anti-government, and that should make us be aware of the probabilities that may happen. Menos ra ang giluwatang pamahayag ni Talisay City Mayor Eduardo Gullias dihang gikuhaan og panahom kabahin sa napalgang mga armas sa barangay Campo 4 kagahapon sa buntag. Iyang gitugyan ang tanan ngadto kang retired General Cecil Sandalo, consultant sa Peace and Order Council. Si retired General Sandalo nagsilbi usab kaniadtong hepe sa Talisay City Police Station. Because it's very unusual for 80 firearms of the same caliber to be collected na gano'n, ano? But I already briefed the mayor about that, and we have also given instructions to the police to intensify. Why are these firearms collected here in Talisay? Apan mapasalamaton ang mayor nga nasakmit gilayon ang maong mga armas sa kapulisan o wa magamit sa daotang mga grupo. Ang 80 ka mga armas nga napalgan sa duha ka mga batang nangahoy sa may sitio Campo 5 kagahapon sa buntag nasakmit sa Talisay City Police ug na turnover na ngadto sa Regional Crime Laboratory aron mapaubos sa ballistic exam. Luan Mirundina, Balitang Basta.